Mayong bundag sa tanan. Igsuon, nasayod ka ba? Nga si Kristo lang ang katubanan sa tanan, og sukranan sa kamaturan, og ang tinuod nga pagtulunan, makaplagan lamang sa balaang kasulatan. Og kung mahilig ka sa saman niini nga mga pagtulunan, please subscribe ug i-click ang notification bell, like and share, ug i-follow ang uban pang mga video. Okay, good morning sa tanan. Mayong buntag sa tanan nga mga viewers. For today's video, atong hatagan og reaksyon ang mensahe sa usa ka Catholic Defender o CFD, no, nga matugpa niya nga ang dugo pwede na daw kaunon base sa bersikulo nga iyahang nabasa dinhi sa Leviticus Kapitulo 10, bersikulo 18. Atong paminawon ang iyahang pagpasabot kung tinuod ba o sakto ba ang iyahang pagsabot sa bersikulo nga iyahang gibasa. Basta nang dinuguan, bawal man gyud kay natin sa Biblia, dinuguan. Namoy mabasa sa Biblia diri sa Leviticus nga ang dugo nga wala dag-angat to sa halaran kan-a sa inyong balay. Basa naman, basa na. Basa na. Basa na pakaon. Kasi pangutan mo, Brad, ipaka. Yan na, mo minalagaw. Di. Kaya dugo, dugo, di ba gibawal kaunon. Bawal kaunon, ako mo sa Biblia, basta ka wala. Sige, atong pasahon nga ipakaon po. Bawal ang dugo kaunon. Kaunon. Kay kanay kinabuhi. Oh. So bawal gyud na kaunon ang dugo. Ang ingon mo kanang sitwasyon sa mga Hudiyo, ang dugo kay mara ihalad sa pagtanggal sa sala. O paghatag kinabuhi kay pagtanggal sa sala. Pero kung wala dadaa sa templo, Pwede kaunon. unsa may buhaton? Usulti sa Ginoo, ningon sa Leviticus Pasado, 18. libo kay. O kay wala man dadaa ang dugo nini mga sulod nini ngadto sa sulod sa balaang dapit inyo unta kining gikaon dito sa balaang dapit sumala sa akong sugo. Asa ba Leviticus? So mauto ang iyahang pagpadayag sa mao nga bersikulo nga matod pa niya nga pwede na daw kaunon ang dugo, no, tungod kay nag-ingon diri og kay wala man dad-a ang dugo niini sa sulod sa balaang dapit inyo unta kining gikaon didto sa balaang dapit sumala sa akong sugo. So tungod niya na nga ang mensahe pulong ilang nabasa, kampante na kaayo sila nga mukaon sa dugo, no? So parte na nilang lipaya niya na nga bersikulo nga medyo sa paminaw nila mauna ang makatabang nila. Abi nimo mga igsoon, no? Abi ninyo ang paggamit sa mao nga bersikulo sa Levitico Kapitulo 10, bersikulo 18, usa lamang ka pinugos nga paggamit sa mao nga bersikulo. Tungod kay ang gipasabot dinhi wala mag-ingon nga ang dugo
pwede na kaunon, no? Ang gisgutan diri kung atong sabton ang mao nga bersikulo, no? Dili dugo ang gipasabot diri nga pwede nang kanon. Tungod kay ang istorya niini sa diha nga naghalad ang mga anak ni Aaron nga si Eleazar ug si Itamar ug usa ka halad nga kanding nga sinunog, no? Kung atong tan-awon ang pagtulun-an o ang palaod sa mga Hudiyo mahitungod sa paghalad, ang ginabuhat sa mga pare nga ihalad ang maong karni o hayop ngadto sa halaran isip nga halad sinunog ug ang dugo niini ilang isablig o ihidhid ngadto sa palibot o sa tiil sa mga tiil sa mao nga halaran. Apan niining panahona, ang ilang nadala ngadto sa balaang dapit aron nga ihalad mao lamang ang kanding ug ang dugo wala madala. So diha nga punto ang giingon sa pulong kung atong tan-awon nag-ingon ug kay wala man dad-a ang dugo ni ini unsay gipasabot. Ang dugo, ang karne ang gipasabot, ang halad nga sinunog mao'y gipasabot kay wala gani nadala ang dugo. So pag ingon nga niini ang gipasabot diha ang kadtong hinalad nga sinunog. O dili kay pag-ingon ang dugo niini ang gipasabot dugo, dili. Kay pag-ingon og niini ang pasabot kadtong naa. Kadtong nadala. Kay wala man madala ang dugo ni ini. Klaro kaayo nga ang gisgutan dili ang dugo kundi ang halad nga sinunog o ang sumpay. Kay wala man dad-a ang dugo niini ngadto sa sulod sa balaang dapit inyo unta kini o inyo unta kining gikaon. Dili dugo ang gipasabot kung dili kadto gihapon ang ilang nadala nga mao ang halad nga sinunog. Kay wala man ninyo dad-a ang dugo niini inyo unta kining gikaon. Inyo unta kining gikaon. Didto sa balaang dapit sumala sa akong sugo. So mao na ang insakto nga pagsabot. Klaro kaayo. Basahon nato sa 17 para masabtan. Before ang 18 versikulo 17 nag-ingon, nganong wala man ninyo kan-ah ang halad alang sa sala. Halad? Kadtong halad nga sinunog alang sa sala. Mao'y gipasabot ni Moses nga mao'y ipakaon nila.
Grabe, giunsa ninyo pagsabot. Gigamit ninyo, gipugos ninyo ang bersikulo nga mulaban ninyo, bisag nakahibalo mo nga dili sayop. Aron lang inyong ilimbong sa mga tao, para lang nga mahimong matolerate ang sala nga inyohang gibuhat. Oh. Grabe naman, muingon mo 2,000 na katuig ang inyohang pagdaladala sa kamatuoran. Pero hangtod karon, wala gyud mo makakita og bersikulo nga mulaban gyud ninyo. Wala mo ilain nga bersikulo sa Biblia nga makita nga nagtudlo ang Biblia nga ang dugo pwede nang ipakaon. Usa kada kong bakat, gusto lang ninyo labanan, gusto lang ninyo dipinsaan ang inyohang himo nga sala. Sabtan ninyo pag-ayo ang istorya dinhi sa Leviticus chapter 1 aron masabtan ninyo ang istorya kung unsa gyud tinuod nga pagpasabot niini. Ayaw mo pag-istorya og bakat, ayaw ninyo limbongi ang mga katawhan sa bersikulo nga pinugos. Unsang klase nga dugo ang dili pwede ipakaon? Basahon nato sa Levitico, Kapitulo 7, versikulo 26. Dugang paniini, bisan hain kamo magpuyo, ayaw gayud kamo pagkaon og bisan unsang matang sa dugo. Klaro kaayo ha? Klaro kaayo. Bisan gikan sa langgam o sa hayop. Bisan unsang klase nga dugo sa mga hayop, ginadili ang pagkaon sa dugo. Levitico, Kapitulo 3, versikulo 26. Basahan ninyo na. Levitico 17, versikulo 10. Atong basahon. Ug kung may Israelita ulang yaw nga nagpuyo, tipon kanila, mukaon sila bisan kanila nga mukaon og bisan unsa nga dugo, makigbatok ako kaniya og hinginlan ko siya gikan sa katawhan sa Dios. No? Unsay giingon diri? Bisan si kinsa nga mukaon og dugo, niingon ang Dios, makigbatok ako kaniya og hinginlan ko siya gikan sa katawhan sa Dios. Mga igsoon, klaro kaayo ang giingon sa Biblia. Ayaw ninyo tuisa, ayaw ninyo balia ang gisulti sa Biblia. Tungod kay klaro kaayo ang pagpasabot sa kamatuoran. No? Sakit kayo nga mahimo kang kaaway sa Dios tungod lang niya ng mga butanga. Makigbatok ako kanila nga nagabuhat niini
Dili basta-basta, dili lalim kung ang Dios mao'y imuhang makalaban. Oh? 17:11 kay ang kinabuhi anaa sa dugo. O gihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapas sa sala alang sa inyong kinabuhi diha sa halaran, kay ang dugo man ingon nga tinubdan sa kinabuhi ug ang pagpapas sa sala. So klaro kaayo nganong dili ipakaon ang dugo, tungod kay sa dugo naa ang kinabuhi. Naa ang kinabuhi sa dugo. Unsay buhaton sa 14 sa Levitico 17:14, nag-ingon, tungod kay anaa man sa dugo ang kinabuhi sa tanang binuhat, busa gidid-an ko ang mga Israelita pagkaon sa dugo, sa bisan unsang mananap ang mukaon og dugo, isipon nga dili sakop sa katawhan. Grabe. Oh, tungod lang ni anang butanga musugot na ka nga isipon nga dili sakop sa katawhan sa Dios. Diha pa lang, tungod lang ana nga imong gibuhat nga mao ang pagkaon ni anang mga butanga, ayaw na pag-asa nga aduna pay kaluwasan nga imuhang madawat once nga dili ka muundang sa pagkaon ni ana, tungod kay klaro kaayo ang Dios nga nag-ingon nga hinginlan ko bisan kinsa nga mukaon sa dugo. Buot pasabot kung hinginlan na ka sa Dios, unsa pa may imuhang madawat. Susama usab ka na sa nahitabo ni Adan ug ni Eva, sa panahon nga sila nakasala, nakasupak sa balaod sa Dios, gihinginlan sila gikan sa tanaman sa Eden. Mausab ka na ang mahitabo kanimo sa panahon nga ikaw magpadayon sa paghimo niini. Dili ta makaingon nga sa Old Testament raman na. Old Testament man ang imuhang gibasa, brad. Para ka nga masayod nga bisan sa New Testament o sa Bag-ong Tugon, gitudlo usab sa mga apostolis, no? Kauban ang espiritu sa ilahang pagsugo niini, no? Atong basahon ang buhat 15 bersikulo 28 padulong sa 29. Atong basahon aron ta nga masayod nga dili lang di ay sa Old Testament ang mao nga balaod, kung dili
pati usab sa New Testament, no? Sa bag-ong tugon gisugo usab ang mao nga balaod. Buhat kapitulo 15 bersikulo 28 o 29. Buhat 15 bersikulo 28 padulong sa 29 nagingon. Bantay ha. Bagong tugon na ni, New Testament na ni. Ang Espiritu Santo, no? Niingon ang mga apostolis. Ang Espiritu Santo og kami nagkauyon nga dili kamo hatagan og daghang mga palas-unon gawas sa pipila nga kinahanglan tumanon. Ang Espiritu ug ang mga apostolis nagkauyon nga dili nila hatagan og bugat nga palas-unon, ang mga magtotoo niadtong panahon na. Gawas lamang sa pipila nga kinahanglan tumanon. Unsa ang kinahanglan tumanon? Ayaw kamo pagkaon sa mga hinalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ayaw kamo pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok, og likayin ninyo ang salawayong pakigilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat pag ayo-ayo kamo. So klaro kaayo, no? Nga bisan sa bag-ong tugon o sa New Testament giimplementar gayud strictly, dili lang sa mga apostoles kung dili kauban sa balaang Espiritu Santo nga miuyon usab sa mao nga balaod nga ilang gipakanaog niadtong panahon na alang sa mga magtotoo. So klaro kayo karon unsaon man nato paglikay ni ana. Klaro kaayo nga kung atong tan-awon ang balaang kasulatan, bisag kapila nato balik-balikon ang Old Testament padulong sa New Testament, walay bisan usa ka bersikulo diha nga nagtugot nga ang dugo pwede na ipakaon. Specific, pwede na ipakaon. Ang pulong nga ilahang gigamit mao ang pulong nga nagingon nga dili ang tanan nga mosulod sa baba maoy mahugaw, kundili ang nagagawas sa baba maoy mahugaw. Kay ang tanan nga mosulod sa baba mugawas sa lawas. Mao na ang ilahang gigamit nga pulong ni Ginoong Hesus. Pero ayaw sabda nga ang balaod sa Dios gikan sa Old Testament o sa New Testament nalimta na ni Ginoong Hesus.
wala niya kalimti ang balaod nga gipakanaog sa amahan gikan sa panahon sa mga Israelita, no? Hangtod sa panahon sa mga Hentil. Nagpadayon ang mao nga kasuguan, no? Naapoy mensahe nga ilahang gigamit nga matud pa niya o nila nga bisan si Ginoong Hesus miingon nga kung kinsa kadtong dili mo inom sa akong dugo, no? Dili makabaton sa kinabuhing dayon. Palihog brad, palihog no, ayaw ninyo panamastamasi ang ngalan sa Dios. Ayaw ninyo yaga-yagai paggamit ang mao nga mga mensahe. Ayaw ninyo himua nga walay insaktong panghuna-huna si Ginoong Hesus. No? Dahil si Ginoong Hesus usa ka perpekto. Mabitaw nga diha kaniya makaplagan ang kamatuoran. Ang giingon ni Ginoong Hesus ang iyahang dugo. Dili dugo sa mananap. No? Ayaw iparehas ang dugo ni Ginoong Hesus o dugo sa mananap. Aron lang kunuhay nga naamoy kapasikaran. Kapasikaran nga dili igo kung dili kapasikaran nga maoy maglaglag kaninyo. No? Usa ka dako kayo nga sayop. Ayaw pareha sa ang dugo ni Ginoong Hesus og dugo sa mananap. Ikaduha, wala si Ginoong Hesus moingon nga mismo ang iyahang dugo maoy atong imnon. Kay ang dugo ni Ginoong Hesus kaisaran ni Agas. Kaisaran ni Agas didto sa bukid sa Kalbaryo. Human ni adto wala na. Ang gisimbolo ni Ginoong Hesus nga pwede natong imnon mao ang kupa. Mao ang bino nga maoy atong gigamit diha sa panahon sa communion. Dili literal nga dugo ang iyang gipainom. No? Ug usa pa nga sayop. Ang giingon ni Ginoong Hesus imnon. Imnon. Dili kanon. Buot pasabot kung imnon presko nga dugo. Dili lutoon. O diri pa lang nasayop na mo. Imnon. Dili lutoon. Pero ang iyang giingon, imnon tungod kay dili literal nga dugo ang iyang giingon, kung dili ang gipainom mao ang kupa o bino nga nagsimbolo sa iyang dugo. Mao nay tinuod mga igsoon. Daghan ang mga bersikulo sa Biblia nga atong gibasa nga ginadili gyud ang paghimo niini. Ug wala tay bersikulo nga mabasa nga nagtugot sa paghimo niini o pagkaon sa sama niini nga mga pagkaon. No? So ingana lang mga igsoon.
kinahanglan nga dili nato gamiton ang pulong o ngalan sa Dios aron himuon natong tinuod ang bakak atubangan sa katawhan. Sayop kayo. Sublion ako, balikon ako. Sabta ninyo pag-ayo kung naamoy insaktong panghuna-huna. Sabta balik-balikan ninyo pagbasa ang Levitico Kapitulo 10, versikulo 18. Kay og dili ninyo na masabtan og maayo, hilom na mo. Hilom na mo. Sunining takna sa kabuntagon, dalaygon kayo ang Dios sa tanan. Hinaot nga atong nasabtan ang mao nga kamatuoran mahitungod niini nga abahin sa kasulatan nga naghisgot mahitungod sa ginadili nga pagkaon partikular sa dugo. God bless and good morning.